karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, panugon. Dugay na ko nilang katabang. Nakakita ka sa maong singsing? Wa. Ha? Tungod kay wa sad ko makaila sa babae nga tag-iya sa maong singsing. Unsa? Unsa? Hala no? Uwa na kiniti kapungutan-an ini. Masula ba ya ini, oy? Asa ba din nato pangitaon ka ng singsing? Gamito ta tong utok. Ngano day, Eric? Wa mi gamit sa among utok sa pagpangita singsing? Correct. Ayaw lang inang akong gisulti. Apil ko sa kinahanglan mo gamit sa akong utok. Muna na ko ninyo. Joel, may oras pa. Sayo pa ang gabi eh. Mangita gyapon ta sa singsing. Dali. Sige. Ato ta sa tubangan mangita. Okay, dali na. Ikaw, Ella. Dili ka ba lang mo padayon sa pagpangita sa singsing karon? Ako na ning hunaon, madam. Kung sa'yo naon. Kung nasa ko mangita sa mong singsing. Oh, tininom na sa tambal ni Don Faustino. Di ako na, Ella. O sige, lakaw na lang, madam. Ako ni manghipo sa kinan diri. At iman na lang to samahan. Nan karon asa man ta magsugod sa pagpangita sa singsing, ha, Joel? Tanawa kung kinsa nang nagbarog sa gazebo. Oh. Si Eric man na. Naghangad sa buwan? Mura gidugdunig gamay ning tawhana da. Dahan na lang na siyang tagda, oy. Kay kuya ba yan ang mga hilumon? Kung masuko, mupatay na. Ha? Nga numisiga man na imong mata. Wa. Mamatay ka! Mamatay ka! Mamatay ka! Hoy! Ha? Hoy, Joel! Uy, Wilma? Lano? Naon sa magkadiha, oy? Biti urok man ka. Sa may imong gibati ron. Okay na ka? Wa na mo labad ang samad sa imong o? Kuan, wa na. Dali na, mangita ta sa singsing. Anak ka diya magsugod ha. Ato ko dito sa pikas. Diyan ka. Ha? Yabag man ang tawhana. Mukalit man nagkalami. Di lang tingali ako mangita sa singsing karon uy. Ganahan ko magkunauhan na. Gimingaw na ko sa kong cellphone. Ay. Kapugnaw pa. Uy, abli man din yung pultahan paingon sa balcony. Oh. Hayag pa di kayo ang buwan. Uwa na naglihok sa ubos. Nakatugi sa tingali sila. Ay. Asakit ka ang singsing, no? Amo, bagit ka ni makitaan? Oh. Uy. Unsa man naglihok sa kakahuyan? Taho ka na. Murag payhon sa tao ka na. Tao gyud. Og murag si Eric man na. Eric? Eric! Nagwasa ka des kakahuyan! Eric! Oh, midagan siya paingon sa bagang duot sa kakahuyan. Kaisang patungtawahan na. Manawag ka ako, no? Ug ako siyang atangan nga mabalik. Husto. Manaog ko. Ella? Ay! Sorry. Ako ni, si Eric.
Eric, niya ka sa taas? Ikaw, gid ni. Pakusi ako ng kubikon, ikaw ba gid ni? Ari, tila. Noon sa mga ka? Ikaw gid ay ni. Pero, kaysa mo to ko nakita sa ubos dito sa kakahuyan. Murag ikaw man gid to. Unsa? Unsa bro ako? Gili na akong misod din sa bahay. May gawas na ako karon sa akong kwarto kay magkuha og tubig sa ubos. Pero Eric, may nakita ko lalaki sa kakahuyan sa ubos. Naiwa siya gamay sa kahayag sa suga sa poste. Og ikaw gid ako nakita. Imong bayhon nga nag-jacket. Kana nga jacket. Ha? Pero, Pero unsa? imposible sab nga makasakadayon ka dinhi. Buti pa sabot nga dili to ako. Basin usa lang to sa mga saop ni amahan. Di ba? Nakaisgot man ang abogado nga may mga saop siya dinhi. Nga tuwa sa ubos. Oo. Husto ka. O sa di tingali tos mga saop. Kung ako pa ikaw, matuog ka na. Gabi na. Pero, dili pa ko makatugod. Kung dili ka makatuog, kalingawi lang una ni. Unsa man na? Voice recorder. Nganong doon naman kay voice recorder? Ako nang gamit sa akong trabaho. Kay unsa ba tayo mong trabaho? Composer. Ha? Sige, diya lang una na nimo. O ba ko'y gana mo gamit, anak. Good night. Hala no? Composer din is Eric? Buisit. Di man ko makatugoy. Unsaon na lang kung ugma. Patay na ang tiguang. Wala gid mi bada o paulian ni sa amo. Kinala makitaan ang maong singsing. Makitaan. Pero, hain man gyud ka matagak ng maong singsing. Kadang hagsad sa tag-iya ini, oy. Ganong iya mo sa ning giwagtang? Ugma, kinahanglang doon na nagyumay po. Kung mamatay man ang tiguang, bukon kita kong urna ug dadun ako ang sudi ni. Kinahanglang may kataguan ko ining dapita. Di may mo pauli ko sa amo. Hello guys! Gabi na sab. Pero paghapon na mo makit-i ang singsing. Pero, nagtuog gid ko nga amo rin makitaan. Oh, unsa man to? Mura magduli nangaka sa bongbong? Hello guys. Murag duni nangaka sa bongbong da. Ako na ning i-check ha. Wala naman saba. Ako lang tingali ning una-una. Hello guys. Abi ninyo, daghan lagi ko mabatian diri sa villa. Unya guys, naapa ko'y gustong susihon. Kung kinsa gid ang glabay mansanas nako, duha kay gayon. Oh, naano saba? May nagkakagit sa bongbong. Dili na ako magsapa, pi. Aron maklaro. Oh, murag na ang bongbong nga ang nangaka. Wa naman sab. Dawi, wa ka ako mabuang ini. Oh, no, cute. Hoy! Kinsa man ka nangaka diha? O sa makaungo ka? Ha? Wa naman sab. Nagkagubong-bongbong. Saan na nagubong? Sa layo sa
Hilarol. Madam! Tao! Tao, madam! Unsay Ay, may tao rin patid-patid sa bongbong sa kong kwarto. Muragikan sa pikas kwarto. Ang kwarto tupad na ako nga, uy, nag-okupar. unsa? Madam, may nakasod sa mga kwarto, madam. Imposible na. Hindi posible man. Tungod kay dugay ng sirado ka ng maong kwarto. Kung kuway makasud diha kay nawa ang tanang yawi ini. Unsa? Pero madam, sigurado gid ko may tao sa sud sa mga kwarto. Una, nangakasya sa bongbong. O sa dihang ako ni gidokdok. Naglago bunis luyo. Murag nasuko nga ako gidokdok ang bongbong. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!